Fireboy ng Oroqueta City. On live sa People of Oroqueta. Salamat kayo maing the Fireboy sa time nga imong gihatag kanamo sa ato ang channel People of Oroqueta para mahinabi kanamo sa ato ang live stream. Great lang namo ang tanang viewers karon sa People of Oroqueta. Kauban ako si Maing the Fireboy. Sir Maing the Fireboy from Villaflor, na ilhan ka as mo perform mubuga og kalayo. Yes, sir. Kinsa man si Maing Fireboy sa personal nga kinabuhi? Kasi ngalan nimo tinuod. Ako wala si Mael John Uzaraga Burungan. Na taga Progress Villaflor. Pila na may edad nimo? 32 years old. 32 years old. From Purok, isa nga Purok sabi? Purok 3. Minyo ba si Maing the Fireboy? Ulitaw pero naisa ka anak. Ulitaw pero isa ka anak. So karon wala kay partner sa kinabuhi. Unsay nahuman pod nimo aside sa imo ang pagbuga-buga o kalayo? Hindi ko ka humano. Wala kay nahuman. High school or high school college? High school. Sa kadagang klase sa sayaw nganong fire dance jud ang imo ang gipili? Actually sa una yun pero ko i-start ani. Bali ako ani is nice sa kataw nga naka-track nako. Nga nag-perform siya jud. Pila na ko mura bitaw gintot mi siya nga kuano awaton jud. Ako ato una is awat-awat lang dulot yung lingaw. Awa sa kalaay din. Night time nga gi-invite ko sa Bonifacio sa municipal sa Bonifacio diyon. Ila ko gikuha nga as a guest performer. Yun. Start ato nga nakasapi ko, so mo to nga ako siyang gikarir. Kano sa po nagsugod ang imo ang pagsayaw nga naay kalayo-kalayo? Since dugay na ni? 2011. 2011 pala ka ani no? Dugay naman po kang nagbuga-buga og kalayo. After sa mong showtime sa una. After sa showtime, Speed Movers? Yes. Dancer di ka sa una po sa Speed Movers? Speed Movers. Mo ba? Speaking of kalayo, no? Kalayo, mong gini nakasuway na po ka ng mapaso. Talaghan na. Night time nga kinindirihan ni. Mapaso dyan nga, imong dila, imong kamot, ana. Sa hindi lang ko ipasok por diris kamot, ani mga kuan ako daghang pasok sa kamot. Napoy time akong buhok musiga. Musiga, ana. Na-disgrasya na pugasukad ani pag kasara tung sa kalayo-kalayo. So sa amin suga show. So karon pwede ba kuni mo na ipakita sa amo unsaon ng pagbuga? By the way, curious ko unsay gamit ana, gasolina, gas? Gas, kerosene. So okay ra ba na atong mic ana dili ra man na masunog sa ayo no. So atong tan-awon giunsa kay curious pug ko. Tuod no sa gusto din mo kuha ni Sir Maing the Fireboy, asa man kana mo ma-contact na kay Facebook page. Mo lang i-plug later Maing Fireboy. Na po kay contact number. Sige, mga may mong contact number unya kay atong i-plug sa ato ang comments section para makita nila. Pero ka people, tan-aw na to unsaon. Tanaw ta unsaon din na sir. Pwede ba na nimo ma-demo og giunsa ng pagbuga og kalayo? So palayo lang siya kung gamay. Dili ako igo ana sir. So unsa ana siya? Gas siya sir. Gas dayon. Gas dayon kuan kanang stop. Stop ni tawag ani. Dayon unsa may tabuan na. So bali unsaon siya sir? Kuan, ito siya likutan din. Ito siyang bugahan. So libutan pa siya. Mura siya imong basta siya duro gyud. Isa na siya, basaon gamay. Basaon yun siya. So basaon de gamay ang technique ana ano. So proud kay minong from Misamis Occidental na aday ingon ani og talent bitaw nga magkalayo-kalayo. Okay. So then next ana sir, unsa may next ana? Dakutan. Dakutan? Hello. So dakutan di ay. So first ever in Misamis Occidental jud no karon pa ko ka sinati nga naay ingon ani nga talento ba nga kana bitong magbuga og kalayo. Dili biya na lalim nga talent. So munang gitabangan nato si Sir Maing the Fireboy para ipakita ang iyang talent. So ang iyang talent ingon ani parang naka-sprite lang so let us see ka people kung giunsa niya. Curious ko kung paano ginagawa ang pagbuga o kalayo.
tuod sa gusto mo kuha ni Maing the Fireboy, naa siya Facebook page Maing Fireboy. Nakita nato no, iya lang gibasa gamay ang kanang clothes sa yang kanayo sana kanang iyang murag spear nga gidala, spear bitaw kana murag metal nga naay cloth. Dayon next is iyaang si buhaton na niya para mapakita sa tuwa o giunsa niya, kung saon niya na pag-perform. So, ka-people, tanawa ang iyang talent. Grabe dyan, no, maka-proud kayo. First ever in Misamis Occidental nga naay ingon aning talent. Maka-proud yun kayo, super maka-proud. As we can see, sa pag-demo niya kaganina, ang gas iyang gipahid-pahid gamay sa tanawa. Gipahid-pahid niya gamay sa kanang cloth nga naa sa metal, then naa siya gas gamay nga giugom. So wow, nakaka-proud. So naka-proud kaayo jud ang iyaang talent. Sa ganahan ituod mo kuha niya, pwede ra mo diha mo message niya sa iyaang account. Grabe jud ang iyang talent. Okay na siguro sir, demo raman ta. Tama na. So, moto ang iyang talent mga ka-people. Grabe jud ang iyang talent. Salamat lang gud puta sa Ginoo kay ang iyang talent jud dili jud ika-compare. Dili ka bayran ba? Lisod kayo na ang talent mo nang ato siya gitabangan nga ma-feature siya para sa iyang talent ba. So far, sir, kumusta man? Okay ra. Okay ra? So, inaturan ka simple tan-awon pero dili siya lalim nga talent. So, proud kay mi nimo ana sir no kay ikaw pa lang gyud sa Misamis Occidental ang among naila nga ingon ana og talento. So, ka-people, it is safe kay gabi po siya ang yang training ani para walay sunog may tabo. So far sir, wala ba nahitabo ana nga mga sunog-sunog tungod sa imo ang pag fire wala jud. Sa akong nakita no cloth raman nga naa sa kanang metal na no? Metal pero wala po di po siya ingon og kanang kusog kayo nga kalayo kanang kuan lang ito no na minimal lang. Then ang pagpalong nimo dali ra pod. Imura siyang gibutangan og panapton nga naay kuan. Wait nga panapton. Basa nga panapton. Basa nga panapton. So, sir, unsa may ka istorya nimo ana sa atong mga viewers nga wa pa nasayod unsa imo ang mensahe para nila? Sa tanang gusto makita sa akong talento, pag PM naman sa ako ang Facebook page o sa Facebook account. By the way, pila pod kasagara ang ibayad sa imo if in case na ay magpaingon ana, sir? Depende sir na iban nga mo 3.5 dayon. Iban nga mahatag og tag 4K. Wala na ba kay laing pangita aside sa kanang kuan sir? Sa ni kanang pag fire mora jud ni mo ang negosyo or sa di na negosyo kanang imo ang business sideline. So nag-need jud ka og trabaho pod nga masudlan. Lagi sir no proud pud mi nimo ba nga ingon ani ang imo ang talent imo pong gi-share namo. Dili ba pud lalim ni nani nga talent sir makasunog mga di ta ka mao ani no. So dili pwede ni siya awat-awaton mga ka-people kay this is not just a game. Kuan lang ni siya gyud kanang needs bawal gayahin, hindi dapat kay needs gini siya og pila ka train. So sir, sa imong pag-training ana sir, pila ni muna ka weeks, days or months na learn? Months siya kapin. Months kapin. Mga pila ka months siya, almost siguro mga 8 months. Almost 8 months. Kaya wala ko trainer. So ikaw na po yung nag-train ani po? Self-study ra po nako. Self-study ra po dahil, no? Sa YouTube ako gakuha mga technique. Sa YouTube? Yes. Sa ato pa, walay mga, malingot na. Sa ato pa, walay mga tao de aning nagtudlo nimo giunsa nimo ni agyunsa nimo ni pag-learn ana walay laing nag-tutor nimo or itong sa tawag ni kanang nag-mentor na wala gyud mo. Wala po diyan mo. Karon unsa may gibati nimo nga nagbuga ka gikan unsay feeling? Tira. Okay ra. Sa imong dila uban pa ana walay imo ang mga paso ana. Wala. Tanaw daw ko biog wala ba gyud. Wala jud ay dili po siya init. Sa pagbuga lang siya init. Sa pagbuga lang siya init. Grabe no, grabe jud siya nga talent ba. So proud no, taga Misamis Occidental from Oroquieta pa jud na ay talent nga magbuga-buga og kalayo. Dili kaya awaton sa uban nga diha-diha lang need siguro og ana training. So karon sir, nabuhi naman ka as Fireboy
nabay mga panahon or instance sa imong life nga makaingon kag amo undang nakuha ni, wa ko mapala ani, nabay mga panahon inana nga madiskurahe ka? Wala po. Wala pod. Wala po kuan. Passion jud nimo, Passion, love jud passion. nimo ang Love pagbuga-buga kalayo. Yes. Kumusta man imo ang health? Wala ba kay sakit sa baga na or ban pa? Wala ba kay gibati karon tungod anang pagbuga-buga? Wala ra. Wala. Ako is mga kuan mga pamaol. Pamaol. Labi kasi ko ga. Ay kay biyahe maka permino din. Sige, biyahe. Kato sa sayo. Pwede ba nimo ipakita sa itong mga viewers na imo sayo-sayaw nga naay kalayo-kalayo nga katong imong gilambuyog? Ba't nasa imong cellphone atong palantaw? Dili ko lisod tag tuo imong kabuga no pero grabe jud. Kuana na tog music ka kay stricto si Lolo Meta. So ingon ani imo ang talent. Unsa pay tawag ani kanang mo ni siya katong fireworks effect sa imo ang pag sayaw. Saan na siya kalayo gyapon ni siya? Fireworks na siya. Fireworks. Pero makapasok gyapon ni. Dili ra. Muna ang finale kuan ako. Mo ni imong finale. Finale na ko kuan. Nakapanglingo-lingo ko sa imong talent no kay mubuga og kalayo no. So gas lang day pala ang tanan. So far it is very safe man pud no. Total ang imong kalayo dali ra pud siya palungon. Kung kuan lang gyud mo perform jud ta ani sir, dapat naa sa hawan nga area. Then walay mga volatile materials nga mansiga or nga mo flammable ba ana kay wa ta kabalo it can cause sunog or whatever ana bitaw. So ka-people, atong tangkilikon ang sariling atin. Taga-Oroqueta siya, pero nasa talent nga mubuga o kalayo. So, sanay mga events, na mga performance, pwede ninyo i-invite si Maing the Fireboy. Maing Fireboy, ang iyang talent, ingon adto tuod, no? Murag, para nato murag kalayo-kalayo ra, pero dili lalim ng magbuga-buga man day kalayo. Sa iyang experience, tayo po tuod, lugay na siya sa iyang pagbuga-buga o kalayo sa mga performance niya. So sa mga nakakita naman gid mo ganina giunsa sa mga muapas og lantaw sa ning apas i-backread lang ni nga live unya demo niya kung giunsa ang pagbuga o kalayo. Sa mga nangutana dito do pila daw kasagara charge nimo sir na nangutana. 3.5 yun sigara. 3.5 kasagara. Pero mahangyo pa po or kung sila mo hatag og gas. Ito mahangyo gihapon. Kung layo, sir, example, outside, Misamis Occidental, dawat gihapon ka na. Tagpor na yung dawat na. 4 to 5. 4 to 5,000. So, igo po no, di po magmahay sa kay, performance. Ako naman ang kwan. Ako naman ang kwan sa travel na. So, ikaw na, imuha na shoulder po ang travel. Travel. Kung na pa iba po na ilaon ng kwan. Sila ibala sa kung ako. Kanan. So, sir, napa ba kay last message para sa ato ang mga ka-people before ta mag-end sa ato ang live karon? Ako lang is nagpasalamat ko sa tanan akong mga client since sa ako pag-start aning fire dance nga salamat sa inyong pagsalig sa akong talent. Mora to imo ang message. So, ka-people, tuod sa tanang gusto nga magpa fire dance, kung na reunion, birthday, kasal, or anniversary, whatever it is, Maing the Fireboy, willing mo perform kaninyo para ipakita ang Fireboy nga. Ay, Fireball. Fireball nga, iyang ibuga. So, Sir Maing, salamat kayo sa imong pagpakita sa among talent kanamo diri sa people of Oroqueta. Lipay pod mi kay naaday taga Oroqueta nga mubuga og kalayo as talent. And as talent pod business na pod nimo na it's one way pod we are helping you nga to let the whole Misamis Occidental know that you are very much talented as Fireboy. So amping always labi na sa imong pagbuga-buga. Ayo binagtunla ha. Madlok pabutan masulo ko na imong tilaok niya. Dili obra sir tunlo no. Ana lang. Dapat naipit tayo mga makatulong ko ginagmay lang. Madlok ako sir Maing ba kay what if matulo nimo asta ang kalayo unsa na lang. Ano ito? So mangbasa ko gamay sa comments ay ako mag-end. Musiga ba daw nagyapon mag-ulan sir Maing? Siga gyapon. Musiga gyapon siya. Musiga jud ay gyapon.
So, dili na ako ma-entertain ang uban nga question sa comment section. We will reply it later na lang. We are truly proud of you, Sir Maing. Salamat kayo. God bless and always be careful. Thank you, people of Oroqueta.